Hala ko no be? Atog suwayag labok ning pangutana ni kisa ni Persley Suliba. Uy, Doki ni, si Doki ni. Shout out diha kay Persley Suliba. Kay Irving ng Igakos ni siguro. Si Doki. Atong basahon ni ijang pangutana be. Dungsoy, Sanu Republic. Nganong tama man kanunay ang mga babaeng ijatay dungsoy. Soy, paminaw suya. Kay ako kang tubagon suya. Manong husto kanunay ng mga baje. Kay manong soy, sa musugot sa dili soy, ang mga baje joy nagrasyahan nga rin sa kalibutan. Buot na hong pasabot soy, nga ang mga baje dunay gipanghawakan, nga kitang mga laki og di mutuman, sigurado jutang magutman. Kay mano, ang mga baje rasoy, ang bugtong gabitbit sa balaang sudan, nga kanunay natong gibalik-balikan, nga naagitipigan ang ilang bilahan. 너무 졸라 기지는 나갔지만 네가 너무 착해